Ni. Pare. Tagsain nga rod ti problema paray. Tanay, nakisina kanyak ni kumaray paray. Naabakak pay ti sugal paray, di kalman. Pinadas ko tinagbagkal paray. Ngam napugsat ba, di talay. Ginagawa mo? Antay paray. Tatay mo pala mulung-lung ang tarak. Antay, sa mo lang mga itagayan. Ni. Pare. Pingay. Hindi, mas matong arakan paray. Panyataw eh. Madi nga dyan nato na paray. Panyatong arak paray. Ato yun ti, kay imasan nga arak ka naramanak. Nagsamit ka. Ato ti, kasamitan nga naramanak. Tapos ate paray. Nyanagan natin nga arak paray. Bagamot ka na ito, gumatangak. Ampay ta nagsakit-takitan paray. Ampay, mau. Ampay, kasalat iti, nagdagsan nga problema paray. Nakalulumag ka. Tugtugo ko pala ito paray. Tagis istoryata. Bagam latakin nak paray. Nadati problema am. Barbarang matulungan ka. Inaabaw paray. Tagsain nga rod ti problema paray. Tanay, nakisina kanyak ni kumaray paray. Dati para gininom ka. Pinanawan na ka. Tapos naabakak pay ti sugal paray. Di kalman. Gasot nga ribaw iti naipaabak ko ti sugal paray. Ma'am amin nga savings mi paray. Nagijur urnong may naibos paray. Naisugal ko amin. Tapos daji imagine wang mi paray. Ipagkarkaryadak. Tapos daji baka may nailakaw paray. Pati agad baboy may. Pati bayag dadu mga dingwin mi paray. Daji tarakid mi nga man manok dita kas katapatong. Talaga nga naibos paray ta. Parmay nagtakkel ti abak ko di kalman. Kung ano makabawi at paray. Kung ano makasubutak. Iso nga tiniliw ko na ako kamamin. Ano dati pang subot ko kunat. Permimait na baka maglat ta paray. Tapos amo majay motor nga gamit ko paray. Tapos jay lugan may. May salda mo lang paray. Nga talagang permit yung ungit ni kumaray mo. So nga sininaan na kon paray. So initan talaga ito problema. Ang common ko sa teramida kon paray. So nga pinadas ko tinagbagkal paray. Ngam napugsat ba, di talay. Tapos pinadas ko ti padalis ti lugan. Lisan-lisandak mo paray. Sa nga pulo garod nga lugan di pinadas ko pagpadalisan di ta highway. Lisan-lisandak mo. Tapos pinadas ko ti agsaksak paray. Yung nagsaki mo. So nga nagkirikit gam di kasti paray. Nagkirikat ba di ka mo kung niya ti aramida kaon no niya ti panunuta kaon. So nga pinadas ko pa ya paray ti uminom ti sabidan. Okay, anakin na pa sa akin ng paray. Awan na paray ta inununan anak mo ininom mo mait ko. Yeah!